lingkod sa dere. Lingkod sa dere. Lingkod sa lingkod. Yan, hello guys, this is Eric Hilot, Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. And po, magandang umaga po sa mga viewers ko lang, guys. May buntag. Ayun, buntag. Kung sa itong ipamati. Wala ko lang di ko pa marag mo lusot akong akong kuwan sa kong kasi marag lusot akong likod. Nga marag Kung sa mo, bukan matatawagan na mukalit at sakit makayo. mukalit ang sakit mo dire, stomach, Dili mo ani mo asa may unang sakit? mo kaningikan sa kong kuwan. Gikan sa dugan. Maginhaw ko Oh. pa sakit mo Yeah. marag mo kuwan sa akong Mulusot sa likod ang kasakit. Marag na ibanga ay sa nang na ibanga akong likod. Murag na bangag ang likod. Ang magkuwan. Sa pagyod. Gusto lang ako ikon nga makuha na kong lawas kaya dugay-dugay naman kung na stroke ko niya Dugay na ka na stroke. Unsa to ka to? 2010. 2010 ka na stroke. Niyagi ka guwa kalkaw. Ikuan lang ko ang kid stroke. Stroke. Normal. Makalakaw ana, wala depende sa Wala, ang kuan lang nako nga ang mara ko kamisya. niyagi ka Mara kamisya ba kanang di ko kaila sa mga tao. pero dili 100% nga mura lang na ginagmay nga makalimot ka. Kalimot ko. Mao ba? Di ko kaila sa mag-istorya mo. Niyagi ka amnesia nga gamay. Mara kamisya ko. Kung kay makalimot ka. Mga pinapod ka buwan mo dinala. Mga isa ka bulan basta ko sahay gani karon mag-istorya ko. Oh. Makalinay asay nga dugay ko ka tubag kay manlimot. Pero muluding. Unsa gani nga akong istorya na gani. Ana. Sa pagyod. Pili pangidaran mo 60 po. 64. Di kuan ko 2094. Ay si 94 kay kuan 10 years naman na kuan. Mag 23 na di. At 13 pagikan pagkuan ako stroke. Heat stroke. It's Heat stroke siya. kay sa kuan man. Luwa ka maisiyo. Admit lang. Sige. Isa ka kuan. Isa Wala ka- mga problema tiil, ana, kamot, Wala. Kada lang magbinog ka, maragumot sa diabetes ba o sa kung paano to sahay. Nagabasa di ka. Kung to hapon gabi nagabasa ka, lima sa hakbat muna. Dati. Mabuntag lang kung Yes, sige. amaliko. Ito, sa dalaga pa. Sige, asa yung balay gani? Strada third. Estrada 3rd. So ayan guys, shout out sa taga Estrada 3rd, Bigo City, Davao del Sur. Na si Ma'am Dere atong tabangan, no? Mamaayo iyahang ginapamati. So tanan nga modukol sa ko, nigamot ang mamaayo. Inubaran sa pagkampo sa Ginoo. Nadungog man ninyo nga ang iyahang gipamati ka ng iyang pagmusakit iyang dugan, mulusot, no? Mulapos sa likod ang kasakit. Pero ana mulapos, no? Ana, no? Atong tabangan niya. High blood? May blood. Pila? Karon ang usay maabot man og 200 akong dugo. Say 160 ang pinakamubo. Sige, sa maabot ng 200 yung dugo. Bumaba, pinakababa 160. No? So high blood, so atong paningkamutan, no? Mga tabangan na itong mababa. No, mababa, maabot ng 130, 120, 130 mo na the best. No? Mga dugo. Sige. So ayan, shout out sa itong Estrada 3rd, Bigo City. Hello guys, tas Eric Hilot guys. At tabangan si ma'am. No, mamahayo, no? Naman sa pagkampo sa Ginoo. Shout out po sa lahat ng mga taga Bigo City, Davao del Sur, ako mga suki. Shout out po sa mga viewers outside all the Philippines. Thank you for watching YouTube channel guys. Special mention Vietnam, Singapore, Malaysia, Japan, Saudi Arabia, United States, Malaysia, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel guys. Of course, siyempre ang Pilipinas, maraming salamat. Number one pasalamatan ko ang Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, maraming salamat sa inyong suporta guys. Sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta sa ko guys. Sa mga subscribers na ako, maraming salamat. Sa mga viewers, mga nag-comment, maraming salamat. So kung karoon lang mo nakakita sa inyong channel, please subscribe po. Ang click lang notification bell para update mo sa kung kinahindot. Like, comment, and share po. At maraming salamat. Sa mga nag-comment na my location,
Ang address na kung taga-asa ko, taga Digo City ko guys. Barangay Sunuan First Club Street, Rabina Compound, Purok Mangga. Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Mo na yung address na ko. Kung ganun mo maging friend, ako yung Facebook. Maging friend mo. Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang traditional. Pag Eric Hilot, Eric Manghihilot. Ayan po, shout out po guys. So ayan, so maghilot ako karon guys. Shout out po sa lahat ng mga viewers. I love you guys. So maghilot ako guys. Please subscribe po. Okay na? Saka na tagamay daw, ma'am. Dari ko to, dire. Tama na. Tama to. Yung isa. Pero doon ito doon. Kaya nga baga lang. Arthur. Kani. Erog ni kamay. Suki. Tama na. Okay na kana? Balin lang mong ulo ha. Kilos po, hindi na po. Pero na ko'y ububan na siya lalo man. Hindi mulus barang mulusot ko. Sa? Hindi napita ko sa kung hindi napita. Magsakit na ko. Ya. Ya, napa kayo bo? Nay, ubo pero dili man yung nga mo ikuan yun. Marag narasa. Diba? Ito tinong pangalan ma'am. Bilin. Bilin. Muna yung tinakot, Bilin. Sure ka? Wala. Basa ka na. O matata.
Ha? May sakit? Ang kuan ka ng ang baga ba ito? Kanang kilid niya mo'y marag magkuan. Mag, Hindi magkuan ng ang sakit. Ang kilid sa ako. ako. Ito.
na ning kuntingon. Kabot sa paa. Yan, ano? Yan.
ba? Oh, ano lang, balik mo nga.
I-charge to yung mga puli. Puli. Hindi pwede, hindi magkuwag MB sa mga wifi di ay. May sapatos na daw. Ikaw mag-restart na lagi ni. Dahil pa-restart na lagi ni system. Balik na. Tapos na naman, timpla pa ko gatas. Uy! Ay, sweet. Ako yan eh. Uy! May balik na po lagi ka. Dali man siya ba ni? Balik na po lagi ka. Basta siya gini balik. Kapalit ko po ato. Ha? Ah. Ang na puso, balitan na kang puso dito. Ah. Dito. Kapag sa dito. Mang, dito ata sa kilid. Maglingkod. Kagawas na magkaon, di man sa sulod. Ay, magkaon day? Magkaon pa man ka sa sulod, sa gawas, nito. Ikaw di ay. Mang. Ikaw di mang. Ano magkaon? Oh, subay. Kamasigo. Kuha na ko ng liston. Manang nalipay na ka nang. Panuglay na. Da. Pero kapag na ba mga pismoy kayo magkatuwag MB. Tagap ni ko piso. Da. Tagap ni ko piso. Bilang. Dali lang. Biskuit. Oh. Lagi sakit ya. Ano wala?
ha. Oh! Bangon na ka pa doon kag simbahan ha. Anak mo bakasan ha. Tingali ka karon. Kung alas pali mo kabuang. Pade, supong ubos ko mama pade, manumbag ko. Hindi nga may kong manumbag ko. Inaanak ko kumo ako mama, gamay pa ko. Kamot na siguro mo dako ko pade. Ikas. Ano ka na kung banang ko? Ay, mangod ko ni mo bakaon mo kung sagod. Quit. Masulti ka, maingo ka tayo sa ka, magpakubiskwit. Dili kay dito. Mindset ba? Gulo, man. Shit. Ginoo. Tanong-noklas ha, tanong-noklas mo. Uy, Agoy! Taon ka sa lawas ni Kristo, wakatanong-noklas. ilang. Ayan, nagilabte!